Ang atong hisgutan karon about rest, no, kaning pagpahulay. Kay importante kay nato karong panahon na mga igsoon. Kabalo mo sa panahon karon, kinahanglan gyud ang usa ka tawo maghunahuna gyud pahulay. No, dili pahulay nga may mantong uban nga nibiyahe na kay pahulay dayon to sila, no? Nga wala na sila'y kabalakan, wala na sila'y kakapoy, wala na tanan. Kay ni pahulay na gyud sila sa presensya sa Ginoo. Pero kitang niapa diri sa kalibutan. Dili ta mga superwoman, superman nga moingon tas tong kaugalingon nga ako, dili ko makapoy, dili ko maluya, dili ko. Pero mga igsuon, nagkinahanglan ta og pahulay sa tanan nga aspect sa atong kinabuhi. Spiritual man, physical man, emotional man, tanan nagkinahanglan ta og pahulay sa atong kaugalingon. Kay ngano mga igsuon, ang dagan sa panahon karon tinud na kapuyon ta maghunahuna. Bisa tanan mga igsuon atong tan-aw karong panahon na. Grabe pinaspasay, no? Daghang kaayo mga maghisgot ta og paspas kay ang tao murag wala nay panahon ilingkod, no? Ang tao murag wala nay panahon itulog. Ang tao murag wala nay panahon basta kay ako nang nakita sa kapaspas mga instant na, no? Na mga instant noodles, instant coffee, napagay drive-thru, no? Karon na uso na mga drive-thru sa kung gusto ka magpa-swab test sa uban nga dapit, no? Nana sila yung ana. Kung gusto ka magfa-vaccine, nanay drive-thru. Paspas ang panahon, paspas ang pangtanaw nimo sa kalibutan. Pero alang ka natong Kristohanon mga igsoon, atong huna-hunaon, nga nagkinahanglan ta og pahulay. Amen ba mga igsoon? Ang pahulay, akong gitanaw sa dictionary, nag-ingon dito nga relaxation from labor o relief, no? And refreshment. No? Sa ato pa, mag-relax ta sa kanabitang kabugat, sa kakapoy, sa unsa pa din nga ang imong kinabuhi. Dunay relief sa imong kaugalingon. Dunay refreshment sa imong kaugalingon. Dili bitaw kay mura kag kanang gisilutan sa imong kaugalingon mga igsoon, nga mura kag una nga mahimo nako ni. Kay kabalo karon nga panahon na mga igsoon, kaning pahulay piborito biya ni sa mga tao. Alang sa mga kugihan ang pahulay, ganahan kaayo na, no? Kanang mahimutang kada bitaw na grabe ang aton trabaho. Basta nanay pahulay, ganahan jud ka magisgot og pahulay kay ay salamat nga makapahulay ko. Pero ang pahulay pod mga igsuon, ganahan pod ang mga tapulan. Ngano mga igsuon, pahulay man di wala ya mo'y trabaho, mauna. Nga ang pahulay daghan gyud nga nagkinahanglan sa pahulay. Na karong panahon na mga igsuon, kung maghisgot ta og pahulay sa atong kinabuhi, ato ning tagaan og pagtagad. I-value nato ni mga igsuon. Kay kining pahulay gihatag ni sa Ginoo alang sa iyang makatawan. Kung atong basahon sa Mark, no? Mark 2, no? Diri nag-ingon diri mga igsuon sa pulong sa Dios. Sa Mark 2:27 nag-ingon ang pulong sa Dios, gihatag ni sa Ginoo natong tanan. Maunang kining pahulay importante kaayo. Sa 27 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Ug siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Amen. Nadunggan ba na ninyo mga igsuon? Ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa mga igsuon, sa sinugdanan pa lang, no, gimugna na sa Dios ang pahulay. Sa Genesis 2, kung atong basahon, Genesis 2:1, makita nato mga igsuon nga mismo ang Dios nga nagama sa tibuok kalibutan. Kapito ka adlaw, natapos man to niya ang iyang tanang ginatrabaho, pagkapito ka adlaw, may pahulay siya. Sa ato pa, kung ang Dios nga labing gamhanan, Dios nga dili makapuyan, ni pahulay, unsa pa ka kita mga igsuon. Amen? Kitang tanan nagkinahanglan ta og pahulay. Ang matag-usa nato na mga tao nga dili na ganahan magpahulay, no? Dunay tao nga miingon nga unsao man ako pagpahulay. Unsao man ako pagpahulay nga sa akong kaugalingon busy kaayo, busy ra ang kinabuhi ba?
Tungod sa busy sa kinabuhi, wala na'y panahon ipahulay. Pero atong hinumduman mga igsuon, nga ang pahulay, gihatag ni sa Dios sa iyang mga katawhan. Bisan mismo gani si Ginoong Hesus, sa diya nga, dito sila, nagpakaon sila sa mga tao, nagpakaon sila sa daghang mga tao nagpunsisok, no? Si Ginoong Hesus samtang diri siya, nagwali, ang tanang tao, gasunod-sunod ang tanang mga tao. Ug nakita nila nga wala na'y pahulay, nga bisan kita mga igsoon, no? Sa atong kaugalingon, kung daghan nagita nga kanabitang trabaho, gikan sa Lunes ngadto sa Domingo daghan ang trabaho, di ba mga igsoon, ma-board na kakayo, murag kapoy nagyug kaayo ang kinabuhi. Ug gani atong ihimplo nga mismo si Ginoong Hesus, makita nato nga si Ginoong Hesus sayo sa kabuntagon, ha, 2:00, muhimo na siya paglain, paggahin og panahon para siyang amahan, aron makapahulay siya, makahimo siya pagpakigsulti sa iyang amahan. No? Bisan ang mga tinun-an, gisultian ni Ginoong Hesus diri sa Mark 6 mga igsuon, gisultian ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an nga matod pa niya, Mark 6:31. Nagaingon diri mga igsuon, og siya mingon kanila, pangadto kamo nga kamo-kamura sa usa ka dapit nga awaaw, og pamahulay kamo makadyot. Kay daghan man ugod ang mga tao nga nagpangadto nganhi og si Jesus og si Hesus og ang mga tinun-an, ug si Jesus og ang mga tinun-an halos makagayon bisan sa pagpangaon. Sa ato pa mga igsuon ani mga panahona, no, makita nato nga ang mga tinun-an gikapoy na, no, silang Ginoong Hesus nagipangkapoy na, kay gani wala na sila panahon sa pagpangaon tungod sa kabisi. Ug ang giingon ni Ginoong Hesus, pangadto sa mo didto, pahulay sa mo makadyot. No, sa ato pa nagkinahanglan jud og pahulay. Walay usa gyud nga moingon ta sa atong kaugalingon nga ako dili ko magpahulay kay mauni. Lisod kay magpahulay ta kay wala tay mahimo kung kaunay latang gapahulay. Dili man sa tanang panahon magpahulay ka, no? Kung dili naapoy panahon nga magpahulay. Dili tanang panahon nga kaunay lang kang gasigig trabaho, ministeryo, dayon unsa pa imong ginatrabaho diha, wala gani kay panahon nga mopahulay sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan kay naturong panahon ng mga igsoon nga mopahulay ta sa presensya sa Dios. Kay gani labi tay panahon mga igsoon nga usahay murag maghilak na lang ka ug wala ka sabot og nga nihilak ka kay gikapoy, no? Nay panahon nga mura lang kag mag-inusara nga murag lami kayo isyagit. Ug ngano man na mga igsoon tungod kay sa imong sulod wala ka pahulay ang imong sulod diha sa Ginoo. Nang kinahanglan nga doon natay panahon nga igahin sa atong kaugalingon diha sa pagpahulay diha sa Ginoo. Kay mao nay pinaka-importante mga igsuon sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan tagpahulay kay anang panahon na mga igsuon sa diha nga mapahulay ka ma-refresh ang atong kaugalingon. Dili lang unsa mga igsuon kun dili dunay kahayahay kun kita mo pahulay. Inyo na ba nang nasinatian mga igsuon? No, kun dunay pahulay nga mahitabo, lami kaayo ang imong pagbati. Pero kun wala, mao na nga kauna kang gisapot-sapot, kanunay kang wa ka kasabot sa imong kinabuhi, nara kag pangaway, nara kag halakas unsa na imong buhaton, di ka ganahan sa imong kaugaling tungod kay nakulangan sa pahulay. Mo nang matag usa ka nato atong i-value mga igsuon ang ato ang pagpahulay. Kay abin yung mga igsuon sa kalibutan, ang gi-value sa mga tao ang trabaho. Di na good katulog, no? Kay narasuna-huna sa trabaho. Murag i-ignore na lang nila nga, labay lang na. Karon na bang panahon ng mga igsuon kay mubo ra bitaw kay ang oras? Inyo ba nang nakaplagan mga igsuon? Mubo kayong oras, murag yung walay panahon nga mulingkod bitaw ka og magpahulay. Samot na og wala ka maghuna-huna ana. Kay matingala man ka kay sa ingon ani manggod ninyo kana bitaw na panahon na gabi nga di ka katulog. Mag-ihap na lang ka sa mga kanang oras sa orasan. Kung saan namang orasa ron. Dahil late ka mo ato sa higdaanan kay malate gyud mga igsoon kay paspas kaayo ang panahon karon, paspas ang mga oras. Usay late na ka mo muhigda usay to na sa 12, 11 to na didto hangtod nga muabot ng 1:00, 2:00, 3:00 para kagay ng gabi sa gabi ba mga igsoon baka daw ako tinud anay lang wala jud koy tulog karon ang kagabi wala.
Gahuna-huna ko sa kuan bitaw kanang sa orasan nya di pud maayo akong gibati sa akong kaugalingon. Ang kuan sa orasan, ang tiktak sa orasan akong madungog. Plus ga brown out pa gyud kagayon ng buntag. Na brown out ba mo? Ga brown out pa gyud. Pirte nakainit ingkog nahinsamot na gyud ni wala na gyud hangtod nagbuntag mga igsoon wa gyud ko katulog. Iyon ana ka paspas ang oras nga wala kay panahon ni katulog. Di na gani ka ang gibuhat na ko mga igsoon nagkuan na lang ko. Ug sa kuan pa mga igsoon kauna na lang kong katuaw sa Ginoo. Mao na akong gibuhat hangtod niabot ng alas 4 kay alas 4 man jud ko mobangon basta gani madomingo. Mao na akong panahon. Wala na ni bangon ako og nahuman ang mga oras nga nilabay, no? Mauna kasagaran mga igsoon ang mga tao karon wala givalue ang pahulay. Ang pagkatulog murag wala na, less na ang pagkatulog. Ang tanan gi-ignore mga igsoon. Mao nang usa ka butang alang natong mga Kristohanon. Tagaan natog bili ang pahulay. Number 1 mga igsoon nga punto nagaingon diri the mind must be at rest, no? Ang hunahuna kinahanglan mo pahulay kay kani atong hunahuna mga igsoon bisag unsa lang. Pero kabalo biag gyud puta mo kontrol, no, sa atong mga hunahuna. Ang atong hunahuna diri mo ni pandayanan mga igsoon. Diri mo trabaho ang bisan unsa. No usay magbalik-balik na lang gyud sa imong hunahuna. Tanan nga imong gihunahuna. Kung imong tugutan nga magpuyo na diha, magbalik-balik usay mga negative thoughts sa imong kaugalingon, dira ba pud mga positibo nga mga panghuna-huna usay mga negatibo, then usay magbalik-balik na sa imong hunahuna hangtod og dili nimo makontrol ang imong hunahuna. Mao nang usahay mga igsoon. Wala kay mahimo sa kaugalingon. Kapoy kayo ang imong gihuna-huna. Kay ngano mga igsoon wala ma-inline sa kanang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay kabalo mga igsoon, gani sa pulong sa Ginoo kon makita nato diri sa Romans 7:21 to 23, diha mga igsoon dunay pagpakigbisog sa ato ang mga huna-huna, dunay pakigubat sa ato mga huna-huna. Naay mga butang usay igsoon nga magbalik-balik, usay magbalik-balik ang sala nga imong nahimo sa una, usahay magbalik-balik ang mga dili maayo, ug ang huna-huna walay kapahulayan kay ngano wala nato santaa, wala nato tagai og pahulay ang atong mga huna-huna. Dunay mga panahon nga usahay dunay pakigbatok mga gubat sa sulod sa atong mga huna-huna ug di nato makontrol mga igsoon usay magpuyo na lang ta kun unsay atong gihuna-huna. Mao nay dili maayo para kanatong mga Kristohanon. Kinahanglan ma-renew ang atong mind, ang atong mga huna-huna mabag-o nga dili magpabilin nga maura gihapon. Kinahanglan na ay gibuhat ang imong huna-huna nga makapahimuot sa atubangan sa Ginoo. Kay kinahanglan jud kay karong panahon na mga igsuon kun ato bitang huna-hunaon tinuod na maggubot jud ang atong huna-huna. Kay daghan tang gihuna-huna karong panahon na nga Lord, hapit na jud ka mo balik Lord. Unsa pa may among agian sa among makinabuhi karon? Magatubang pamianing klase-klase mga igsoon nga atong gihuna-huna mga igsoon. Gani makita man ninyo no nga ang Israel karon mga igsoon gitandog na gyud ang Israel mga igsoon. Mao gyud ni bantayan nato nga mo ni giingon kun palibutan na gani ang makatawhan sa Dios. Alam mo lift up na lang ta sa atong mga mata. Hapit na gyud ang pag-abot sa Ginoo. Wala gyud ta kabalo karon panahon na karon mga igsoon makita jud nimo ang Israel. No, unsa naman pero nahibalo ko nga kanang Israel gipalangga na siya sa Ginoo ug atong mga tinguha mga igsoon nga kita maghuna-huna gyud ta nga dili na ni panahon mga igsoon nga kana bitaw muralag wala nato daghan na gyud kaayong pagpadayag sa Ginoo, daghan ang mga prophecy, mga unsa-unsa dinha, daghan nang nanghitabo sa tibuok kalibutan, daghan na kaayong mo bitaw nang atong hunahuna kinahanglan ato ning ma-focus sa Ginoo. Dili lang kay maghuna-huna ta aning kalibutan na unsa pa may atong huna-hunaon aning kalibutan na mga igsoon. Ang tanan pagabiyaan ra. Ang tanan mga igsoon dili nato ni madala, no? Makaingon ta nga mas maayo man natong musayo na lang tagpahulay nga ato ata sa kamot sa Ginoo kay di na ta mosinati aning dagko kayo nga magapanghitabo sa kinabuhi. Munang huna-hunaon nato nga kini atong huna-huna
ginabag-o matag adlaw kinahanglan ato ning bag-uhon kanunay ug ang paagi mao kining pag kanunay kang magahimo pag tagad sa pulong sa Ginoo aron kini mo'y mutudlo nimo mga igsuon nga ang imong hunahuna makapahulay diha sa presensya sa Ginoo. Importante kaayo kay ang tanan mga igsuon nga cycle sa atong kinabuhi magbalik-balik ni sa atong hunahuna mga kabalaka sa hunahuna. Mao bitan ang giingon diri sa Psalms 46:10 nagaingon din nga be still and know that I am God. Mahimo lang nga mapuyo ka mga igsuon kung tugutan nimo nga magpuyo ka ug imong ilhon ang Ginoo. Pero kung pasagdan lang nimo nga murag moagi lang na sa imong kinabuhi ana magubot jud ang imong hunahuna. No, maglakaw ka nga walay kalinaw, maglakaw ka na kabalaka, maglakaw ka nga na kahadlok, maglakaw ta nga walay kasiguruan. Apan ang atong tinguhaon mga igsoon nga maglakaw ta mga igsoon, nga ang atong hunahuna naagyod sa atong buhi nga Dios. Kay ang maulagin akong giingon nga ang atong mangkong usay ang atong hunahuna wag na focus na diri sa atong diri ba nga atong gipuy-an. Unya dayon usay malimot ta nga naatay destinasyon nga atong gihunahuna nga ato nang kabuton sa atong kinabuhi. Mo nang kanunay gyud mga igsoon ang atong mga hunahuna mahimo ning makapahulay. No makapahulay ang atong hunahuna diha sa presensya sa Ginoo. Ang ikaduha mga igsoon mao ni the soul must be at rest ang atong kalag. Dili kay mukha na ta kay mobiyahe na ta mo adto nang pahulay na ang atong kalag dito sa Ginoo dili. Ang atong kalag, kay bisan gani si David mga igsoon, iyang suguon iyang kalag, no? Kita nabay panahon nga suguon nato ni atong kalag. Nabay panahon nga mingon ka sa imong kalag-kalag dayga ang Ginoo. Nabay panahon ana. Si David daghang panahon sa iyang kinabuhi. Nga iyang suguon ang iyang kalag. Kay ngano mga igsoon ang atong kalag mauni usay kani mubati ni siya, usahay mulaay ni siya, makapuya ni siya. Kinahanglan imo na siyang sultian, no? Imong sultian siya o mga positibo nga mga panglantaw sa kinabuhi. Na blessed ba po kuan ni si David, no? Kay kuan siya kanang makasulti siya sa iyang kaugalingon. Buhatan na. Kay ngani diri sa Psalms 116:7 mga igsuon. Ato ning pagabasahon, gisultian ni David ang iyang kalag nga nagaingon siya, bumalik ka sa imong kapahulayan o kalag ko, kay si Jehova nagpanalangin sa madagayaon gayod kanimo, no? Iyang gisultian ang iyang kalag. Bumalik ka sa kapahulayan. Usay but pasabot mga igsoon. Pahulay nga unsa dinha? O pahulay sa presensya sa Ginoo. Karong mga panahon na mga igsoon, sa unsang paagi nga makahimo ta pag-relax sa atong kaugalingon nga espirituhanong kinabuhi. Muhimo ta paggugol og panahon kauban sa Dios. Sa atong panimalay, kay daghang kay tag panahon mga igsoon gani murag kani dunay gyud katuyuan ang Ginoo. Nining panahon na nga ang Kristohanon mapuyo sa balay ug naay mga panahon nga makahimo siya sa pagduol sa Ginoo anytime. Makahimo siya pagduol pagbasa sa pulong sa Dios kay wala yamoy way lingaw ang mga tao karon, no? Ang atong lingaw mas maayo pa nga mugugol tag panahon sa pulong sa Ginoo kay mao ni ang atong kusog. Amin mga igsoon. Kay kun ang imong kalag makapahulay sa presensya sa Dios matud pa ni David, kay didto ikaw gipanalanginan. Kay didto ikaw gitagaag mga kaayuhan. Kay ang ato ning kalag ug dili nato ni tagag bili mga igsoon pagtagad mo na usay walay amoy ayo ang atuang Kristohanong kinabuhi. Tagaan natong panahon nga ang Ginoo makahimo pagministeryo sa ato ang sulod. Kay lisod kay mga igsoon nga kauneratang gadagan nga tunganhi dayon galakaw nga murag wala yamoy hunahuna, no? Tungod kay maunay atong naandan, no? Mura nay mga activity nato ba usay mauni mura naging na program na gani na program na kay ngano pag matas buntag wa na ang uban naghunahuna nga maglahog og baboy, maglahog og manok, na programa ba? Dahil maglungag kay mo adto nagtrabaho si anak og ang bana, maglungag hantod na programa mga igsuon, cycle sa imong kaugalingon ba nga mao na imong ginatrabaho. Pero malimot usahay ang tao.
asa man ang panahon sa Ginoo, ana. Asa may oras sa Ginoo para ana mga igsoon. Muna pahinomdom ni natong tanan mga igsoon. Atong hinumduman atong kaugalingon nga kining atong kalag kinahanglan mo pahulay ni diha sa presensya sa Dios. No? Ato ning itagaag pagtagad nga sama ni David nga kalag balik sa kapahulayan. Balik dito kay dito ka gipanalanginan, dito ka gitagaan og kaayuhan. Kita mga igsoon sa atong kinabuhi. Kumusta man ka ang atong kalag? Wala ba mag-dry ta karon? Wala ba ta unsa man ta karon? Munang kinahanglan mga igsoon atong susihon atong kaugalingon. Unsa may akong gikinahanglan karong panahon na. Ang Dios malipay. Dirita sa Psalm 62 mga igsoon, nagaingon ang pulong sa Dios. Sa Psalm 62 nagaingon 1. Sa Dios lamang nagahulat sa hilom ang akong kalag. Gikan kaniya moabot ang akong kaluwasan. Mao na mga igsoon, sa Dios lamang mopahulay ang akong kalag. Gikan kaniya magaabot ang kaluwasan. Unsay bot pasabot? Kaluwasan sa bisan unsa. No kay diha nga mo kapahulay ka sa Ginoo. Abi niyo mga igsoon, diha manggod makita ang kanibitaw ang kalinaw sa Ginoo. No ang iyang pagtabang nato, ang iyang pag-amuma nato, diha hangtod nga makasabot ka sa pagduol nimo sa Ginoo, diha nimo maangkon bitaw ang sakto gyud ay. Mao gyud ni panahon nga mopahulay ko sa Ginoo aron ma-restore ko, matabangan ko, maayo ko, magmalinawon ko sa bisan unsa nga sitwasyon. Muna sa atong kinabuhi kinahanglan nga magpahulay ta igsuon. Amen. Mopahulay ta sa presensya sa Dios. Atong tagaan nagdako nga pagtagad sa atong Kristohanong kinabuhi karon. Kay diha sa iyang presensya ana ang kalipay, ana ang kalinaw. Katapusan nga punto. Ang lawas, the body needs rest, no? Ang lawas nato nagkinahanglan ta og kapahulayan. Ang atong lawas mga igsoon usara ni kabuok, no? Ug mahinabo nga makuan na ganing lawasa, no? Magluya na gani ni. Murag mapiang. Inyo ba nang nakita mga igsoon? Murag mapiangan ang pamilya. Munang usahay mga igsoon ako'y mga pag-ampo sa Ginoo nga Lord. Ang among kinabuhi Lord na aman jud kanimo. Ginoo, kung moabot mang panahon kay usahay maghunahuna man gud tang ingon ani ba? Para kinta sa kaming riko nga Lord, ayaw sa pud migkwaa Lord kay napabi apo nga amo pang ipapahiluna pa niyang among apo nga makita namo nga nagdako sila nga kadabang strong na gid sila da sa Ginoo. Ingko nga napami apo Ginoo nga amo pang ipahiluna ayaw sa pud intahon migkwaa. Dingon na bitaw mga igsoon, nabitay panahon nga usay nay magluya-luya. Makaingon kung ayaw sa kay di pa ko ready. Nay panahon to si Rico nga nay Rek, ako day, magpa-vaccine ako. Yung sarili ko, magpa-vaccine ako day. Ikaw ayaw sa kay di pa ko andam mo tanaw ni mo. Ikaw ayaw sa. Unya nagmaandam na ko nga mo tanaw nga mabaksinan ka. Ayaw sa karon kay wag di pa ko ready, anak ko. Sa akong kaugalingon ba. Muna usahay na mga panahon nga mapiangan, no? Ang atong lawas na kinahanglan ni og pahulay. Mao nang kining lawas nato mga igsoon usara ni, no? Muna gitingon sa awit nga only one life it will soon be past. No? Wala ra ni siya igsuon. Pero mo nang kinahanglan nga samtang niya pata nagaginhawata mga igsuon sa atong kinabuhi. Hala, tagaig panahon ang Ginoo. Ihalad ang imong lawas matupad sa Roma, no? Ang imong lawas, ang kinatibukan imo nang ihalad sa Ginoo, imo nang isimba sa Ginoo. No, ayaw pagkakapoy, pagkalaay kay abi nyo mga igsuon. Mao man ni ang atong bulsita God, mao ni ang atong sakuban og sa sundang pani, mao ni ang kaning sakuban. Ang tinuod tuwa sa ilalom nga ang atong ginagamit. Ang tuwa dito mao toy pinakatinuod. Pero kani gihimo ning sakuban ning atong lawas. Nahimo ning bulsita nga kinahanglan mo lihok ni. Abtik madasigon kinahanglan mo lihok ni siya igsoon. Kay mao ni ang usa ka murag expression nga modaig ka sa Ginoo. Muawit ka sa Ginoo, mulukso ka sa Ginoo. Ang imong lawas gitawag nag usa ka halad nga buhi sa atubangan sa Ginoo. Mao nang kini mong lawas akatahon. Matud pa diha ang uban mingon sa
para itong naipanahon mga igsuon nga, ako kay, hadlukan kayo ko mga injection, hadlukan dyan ko kayo, anak. Kung mahimo, dili ko magpa-inject, kay hadlukan dyan ko. Nabitay panahon mga igsuon nga, dito misibo, ingon dayon si Rico, day, magpalaboratory ta, kay wata kabalog unsay naa nato. Ikog dili lagi jud ko, ayaw jud ko anak, kay wala ko'y gibati unsa di, ayaw jud ko pug sa kay, nasuko na ko mga igsoon, buntag para ba gito sayo. Kay dili ko gusto magpalaboratory, ayaw jud ko hilabti, anak ko. Kay dili lagi ko gusto. Pas sila niabot ng panahon, kay gigpakonsensya man ko niya nga, day, ang atong apo day, wala pa yun, walay mag-akatar, o di ka magpalaboratory, gusto na kag imong biyaan imong apo, pagkatapunon jud kay mga igsoon. Abi ninyo, unsay netabo na ako, naabtik ko, sige, magpalaboratory, kay ako dili ko ganahan yun anang magtusok-tusok. Mabitaw ng karon vaccine ko, dili jud ko ganahan yun magpa-vaccine. Ambot lang, maabot na siguro ang panahon, pero ambot lang. Mauna mga igsoon sa, kanabang, usahay ang atong lawas, kinahanglan ni siya, kanabang, ligon, no? Kaya kinsa naman po dayto dog magluyata, gusto ta manimba, di ta kasimba kay asa luya naman ta, no? Na kaniman mo ay mo daig ang makita man ang expression sa imong kaugalingon ngadto sa pagsimba nimo ngadto sa Dios. Munang himua mga igsoon na kini imong lawas kun kapuyon gani ni mga igsoon. Unsay gingon sa Matthew 11:28 ug 29, come unto me kamo nga nakapuyan o gibug-atan kay papahulayon ko kamo. Then matod pa dia isangon akong yugo kay kini magaan og matod pa din ha unsa tay gingon sa katapusan diha nga mohatag siya og kapahulayan sa atong makalag. Na mga igsuon, usang panahon na nga moduol ta sa Ginoo. Kana daw panahon nga mura na ta og kanang kakurog-kurog na taga kuan. Karong panahon na karon na tang moduol sa Ginoo kaning sa atong lawas, no? Kinahanglan og unsa ta kapoy moduol gyud sa Ginoo. Ayaw itugot nga maluya na lang ka din ha. Usaw mayon ani na jud ko na mutwang usaw na ni akong kinabuhi mao na jud ni. Ayaw igsuon. Kun mahimo, hala sige kay do na invitation ang Ginoo duol. Duol didto. Ayaw pagkapoy-kapoy, ayaw pagluya-luya. Muduol ka kay gi-invite ka nga duol ka mong gikapuyan o gibug-atan kay papahulayon. Kinsa may papahulayon sa Ginoo kun walay moduol? Di ba mga igsoon? Sa ato pakita nga gikapuyan na na-board na ang kinabuhi na muduol ta sa Ginoo. Kay usay mga igsoon kay ato mang nunatay mga kakapoy sa atong lawas. Ang ato man buhaton pang-awayon nato atong mga bana, asawa, mga anak kay samok mo kayo. Nawala naman hinuon ang panahon nga muduol tas Ginoo kay gipang kapoy, gipang budlayan, gipang kapuyan, no? Munay panahon nga muduol ta sa Ginoo. Naapay kapahulayan nga mahitabo mga igsoon. Apan kung di ta muduol na hangtod-hangtod, wala imong kinabuhi ga samok na kaayo ang kinabuhi. Munang kinahanglan nga matag usa ka nato mupahulay ta diha sa Ginoo, no? Ang atong kalag, ang atong hunahuna, ang atong lawas mga igsuon. Kay kani atong mga usakuan pa mga igsuon, mga stress, no, sa kinabuhi. Kaning mga tanan nga niya nga atong gibati sa atong kaugalingon, mga struggle, mga kapaitan, mga unsa din na naani sa sulod nato, no? Munay gikinabuhi kasagaran sa mga tao karon. Mo bitaw nang usahay, ma-stress na ang tawo, makuan ang tao na makita na lang nimo nga na hospital na kay wa na ginervyos giunsa din na unsa. Kay ngano mga igsoon nakulangan ta pagduol sa Ginoo. Nagkinahanglan nga moduol ta sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato bitaw ma-free ta mga igsoon sa mga emotional stress, mga unsa diha, mga spiritual dryness sa atong kinabuhi, unsa pa diha sa atong kinabuhi, sa atong physical, makita nato nga bisag gikapoy na ta, maura gihapon, wa gihapoy hunong-hunong. Dili ba ta mga makina mga igsoon nga hala gakaunay gaandar, no? Ang atong lawas kinahanglan ni siya og papahulayon. Kinahanglan na sa ato ang kinabuhi. Munang himuon nato ni nga ato aning tagaan og pagtagad. Kay ang gi-offer sa Ginoo, ang kapahulayan nga gi-offer mauni mga igsuon, mauni ang love, healing o peace sa atong kinabuhi. Munang kinahanglan nga magpadayon ta nga maglahutay diha sa ato ang Dios
nga kanang uban ang kanang lumo nga kasing-kasing nga moduol sa Ginoo. Sa katapusan nga verse mga igsoon diri sa Psalm 37:7 nag-ingon ang pulong sa Dios. Mao ni katapusan nga verse nagagingon, rest in the Lord and wait patiently for Him. No, mapahulay ta sa Ginoo o magpaabot ta nga mapailobon. Wala ko kabalo mga igsoon sa imong kahimtang karon sa imong spiritual life, no? Na niabot ba sa imong kaugalingon nga gikapoy na kakaayo kaning mga panghitabo karon sa kalibutan, unsay imuhang panglantaw ani, ang imong hunahuna na lukop na ba ani, gahuna-huna na kag unsay maayo. Abi niyo mga igsoon, ang makapahimo nato nga mulig-on bitaw ta sa Ginoo, kanang mopahulay gyud ta diha sa Ginoo ug magpaabot ta niya. Ayaw paggawas sa imong pagpahulay hangtod nga dili siya moabot sa imong kinabuhi. May bala nimo mga igsoon moabot ang Ginoo sa imong pagpahulay. Kanang mo rest ka sa Ginoo kay masinati man gyud na kun ang tawo nga mohatag og panahon sa Ginoo, masinati gyud na nimo. Kun imo na ganing panahon nga magpakigsulti ka sa Dios, time gani nga makabati bitaw kasi ang presensya mauna na igsoon. Muna giingon nga rest in the Lord and wait patiently for Him. Kanang makabati na ka, ayaw paghawa diha hangtod nga di ka kabati sa presensya sa Ginoo. Kay karong panahon ang mga igsuon, ang gikinahanglan nato pahulay ta sa presensya sa Ginoo. Sa kalisod sa panahon sa bisan unsa nga sitwasyon karon, paabuta ang Ginoo. Pahulay ka nga adunay pagpaabot. Ayaw pagsulod sa sawang nga pagsulod nimo nabitay panahon nga usahay dugay man kaayo ang pagkuan sa Ginoo nako pag-respond, no? Panahon basa kasi ang mga pulong, mahimo ka pagpamalandong, usay dugay ang respond. Pero mga igsoon, isa kadugayon nga mag-wait lang yung ka, wait, pahulay, makita nimo ang response sa Ginoo. Makabati ka sa iyang presensya o ang iyang hikap, ang iyang kusog, no? Ang iyang pagigugma nimo ug ang kalinaw ug kaning mabati nimo igsoon lahi jud kun imong tagaag pagtagad ang pagpahulay diha sa Ginoo. Mo na nganing kabuntagon manindog ta mga igsoon.